Okay mga kabungot, update na sad ta sa mong video no. Og aniya kita karon sa sapa, murag medyo bugnaw gid siguro mga kabungot ang tubig mga kabungot. Kay murag na enjoy man ang panguha og suso ning mga kids mga kabungot no. Murag ayos kayo mga kabungot, nindot kayo iligo. O kining bukira mga kabungot no, kining sapa mga kabungot gikan gini sa Buena Vista mga kabungot. Og nangaligo sa taon ng mga kids mga kabungot kay bugnaw kuno kayo ang maong tubig. Og sa dili pa mga kabungot no, ato manguha sa tawag mga suso mga kabungot kay atong isuha karon og panihapon og pamahaw kabungot no. Og murag nalingaw-lingaw ni siguro mga kabungot og nagpa-cute-cute pag ang usa kabungot no. Og kining maong kabungot ang bugnaw kayo ang tubig mga kabungot og nagduwa-duwa yung kining mga kids mga kabungot nining maong sa paa mga kabungot og nalingaw kayo og mayo ang mga kids mga kabungot to og nangaligo enjoy kayo mga kabungot to.